Si Hesus kanunay nga mosulod sa mga teritoryo diin walay laing moadto, ug sa pag-abot niya sa pikas nga daplin dapit sa yuta sa mga Gadaranhon, gisugat siya sa duha ka mga giyawaan nga nagdula gikan sa mga lubong, ug labihan sila ka bangis nga tungod niana walay bisan kinsa nga makaagi niadtong dalana. Walay usa nga makaagi didto gawas kang Hesus. Kansang hingpit nga paggahom ibabaw sa daotang mga pwersa gipakita niini nga asol. Gipakita ni Hesus ang gahom ibabaw sa mga balakian, kinaiyahan ug karon mga demonyo. Kinsa nakailadayon sa tinuod nga pagkatao ni Hesus isip anak sa Dios. Ang mga demonyo nga nahibalo sa awtoridad nga gahom ni Hesus ibabaw kanila naghangyo og pagtugot sa pagsulod ngadto sa usa ka panon sa mga baboy nga sa katapusan nangamatay sa tubig. Ang dominyo ni Hesus ibabaw sa daotang mga pwersa gihulagway sa usa ka awtoridad nga pulong. Pangadto kamo, ug ang mga demonyo gisulod ngadto. Si Hesus dili mopugos sa iyang presensya sa kasing-kasing sa tawo. Gihangyo nila siya sa pagpahawa sa ilang kayutaan, ug siya nibiya. Ang mga demonyo gihangyo kang Hesus alang sa pagtugot sa pagbiya, apan ang mga tawo mihangyo kaniya sa pagbiya, ug iyang gibuhat. Si Hesus nagpadayon sa pagsulod sa labing walay paglaom ng mga sitwasyon diin walay lain nga mga has sa pagsulod. Ug siya nagpadayon nga mahimong mananambal sa tanang matang sa dautan sa nagkalain-laing mga porma nga nagdala og kalinaw ug paglaom. Atong ihatag kaniya ang dominyo ibabaw sa atong mga kasing-kasing. Kay masaligon ako nga walay kamatayon o kinabuhi o mga manulunda o mga punuan o kahamugon o giladmon nga arang makapahimulag kanato ikan sa gugma sa Dios, sa gugma nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo.